Adlaw karon nga Sabado sa ikalimang semana sa Pasko sa pagabanaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtotoo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan nga magtotoo usab Hudiyo apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyogon kaniya si Timoteo. Busa gitulit niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa iglesia sa Jerusalem. O gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga iglesia nalig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milata sila sa Phrygia ug sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Mysia, moadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia. Apan gidid-an sila sa Espiritu ni Hesus. Busa milata sila sa Mysia ug ni patighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabiuna pinagi sa pananawon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog og naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Dali nga rin sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayud sa pananawon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia. Kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinamdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo, gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang anggalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan, buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.